Hihihihi, smoking. Mga batang pasaway, mga tao, mga pasaway. Asa naman mo ron? Nanapog ko karon. Ako tamong dalon sa kangit-ngit. Kung sige rin po pasaway sa inyong mga ginikanan. Ha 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 ha. Ilan tawa walang gid ninyo. Kay makitaan tamo, kuhaon tamo. Sige na magpasaway sa inyong mga ginikanan. Bisag bis oras na sa gabi. Smoking. Sige na ko ninyong paniid. Karoon kayo mag December na. Sige na po pasuri-suri bisag bis oras na sa gabi. Bisag dili na suruyon sa oras. Sige rin yapang magsuri-suroy. Kasi sige na ko ninyong paniid.